Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mopagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Invest your day with God this Holy Sabbath day and start your day with us. Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, no? Akong Good morning. sugdan nato kini by greetings our viewers, no? So sugdan nato akong ginapanimbaya ang tanan natong mga viewers nga nasa pinakaduol Cagayan de Oro City, Hingoog, Butuan, Camigan, Surigao, Iligan, Ozamis, Cotabato, Zamboanga, Oroqueta, Ipil, Dipolog, Jensan, Davao, and sa atong mga kapaglaom din nga nasa Davao, no? Gahapon na i-landslide dito. So, traffic kaayo. Ang matina, padulong sa bangkal, mudagan og isa ka oras kapin. Inana ka traffic. Nalangan ka guli. Yeah, so, if na sila plano mulakaw or musimba layo-layo, dapat mubiyahin na gid sila sayo-sayo para dili sila bilin sa dalan. Yes, importante kayo. And sa Tibok Mindanao, good morning.
Yes, og ako panimbaya diha sa Bohol, maadyo nga buntag, labi na sa Visayas, diha sa Cebu, sa Leyte, sa dapit sa kining sa nagkalain-lain nga mga part diha sa kining Visayas. Happy Sabat kaninyong tanan. Og ako panibaya diha ang atong mga kapaglaom nga mga waray, mga Ilonggo, mga Bulanon og mga Bisaya diha. Daghang salamat sa pagsunod ninyo sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes. And of course, sa atong mga Bisayang kapaglaom Filipino all over the world. Hello, good morning or maayong udto, maayong gabi diha kaninyo unsa mang panahon diha dinyo no. Kami malipayon nga nakigduyog mo namo karong Sabado ha. And of course, diha sa atong mga kapaglaom sa Thailand, Singapore, Malaysia, Hong Kong, Macau, Saudi Arabia, UAE, Kuwait, Qatar, Switzerland, New Zealand, USA, Canada, Australia, and Hawaii. Hello diha kaniyong tanan. At syempre, hindi po namin malilimutan ang lahat mga viewers natin dyan sa Luzon area. Maraming salamat po na kahit ang program natin dito, mostly ang language namin ay Bisaya. Pero thank you so much for still watching the program. Lalo-lalo na dyan sa mga viewers natin sa Cavite, sa Pangasinan, sa Pampanga, sa Parañaque, sa buong Quezon City, sa Metro Manila, sa Calabarzon, sa Ilocos, Norte at Sur. At sa lahat po na maabot ng programa namin dyan sa Luzon, maraming salamat po. And of course, mga kapaglaom, dilisan na mo kalimtan no, ang akong mga kapaglaom, kauban ako nga host diri, kumusta? Good morning, good morning morning. inyo kanang May buntag, smile. First Sabbath, di ba? Yeah, first Sabbath of October. Tama, And we tama. would like to take this opportunity, no, I would like to greet the early birds sa ato ang mga nagtanaw live sa ato sa FB. Salamat kayo. I would like, ako silang tagsagtagsaon kay Gasayo Gines Lagatang ni sila si Ma'am Leia Makabuhay Abale, Redem Tanggob, Happy Sabat daw. Jerry Calm, Esther Ortiz, Happy Sabat to all. Sabat. Naval Adventist Center, Ruth Elena Hernandez Vergara, good morning and my family in Christ. Good morning, God bless you all. Happy Sabat from Colombia. Hello. Uy, Hello. no, wala pa na Hi, sugod viewers sa atong... Colombia. And Oo. si Yannick Skiamco, hello, Ohio, happy Sabat, tanan diha sa Pinas. Ganina ako sigatang sa inyong programa sa Panimbaya sa Sa Kabuntagon Japan, World. Japan na siya. And we have So also happy to hear that, ma'am. Joy Labajo Pino, happy Sabat. Donna Lake Galleros Jimenez, happy Sabat, brothers and sisters and Christ. And sa tanang nag-atang padihano, good morning diha kaninyo. Salamat sa pagsuporta, Yes. sa pagsunod ani nga programa diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Sa mga Yes. GSAT watchers po sa GSAT. Yes, Yes. og sa GSAT Channel 33. Daghan salamat tinuod ginabing og atong among mainiton nga pagpanimbaya sa atong mga sponsors here and outside the Philippines. Daghang kayong salamat sa inyong mainiton, madasigon, kinasingkasing nga pagsuporta sa atong panimbaya sa Kabuntagon. O karon unang Sabado sa bulan sa Oktubre. Yes. So, doon na tayo mga labi na nimo kay Natay celebration. magtutudlo. Yes. Okay. Oh, mga teachers. Celebrations. Happy Sa mga teachers. teachers. Teachers Day. Oh, sige. Lagi no, Oh. teacher day ko. Kaming duha ni Bing kay teachers mi pero sa Sabat School. Teacher yan po. Actually, kita parents. tanan is teacher ta, We di ba? have the Yeah, ability to tanan. teach. Di ba? Ang parents were ang atong first teachers. Yeah. Tanan na itong mga action, ga-teach na siya sa mga tao nga katanaw sa ato. Yes. Yes, dili na ba yun sa yun ang teacher, no? Yes, ang mga dili yun. kahago ninyo, mga Kahago. taga-adlaw, sige, gyaw-yaw sa ato mga Makapagaw, ang energy, Yeah, grabe energy. good. Kuha yun na, ang energy nyo throughout the day, Jud. So, Throughout the day, happy Teacher's Teacher's Day. Or kung Yeah, happy Teacher's Day sa tanan. This is, I think, a worldwide celebration. Yeah. Yes. It culminates sa last October 5. Yes. Oo. And happy So thank you so much sa sa mga makausap, estudyante happy po. Teacher's Day. Yes. Yes, og ni ay video para sa ato ang mga magtutudlo ato ni tanawon. Okay. Later siguro, tanaw na to later. Kay gikuan pa nila.
Good morning mga kapaglaom. It's been a while nga wala ta nakita. And we are now officially 2 months diri sa among bag-o nga syudad, City of Page, Arizona. Now mga kapaglaom, this week, among gitambungan ang usa sa mga pinaka-importanting gathering nga nahitabo. This is a gathering of some Filipino teachers here in Arizona, USA. And now mga kapaglaom, allow me to speak our national language aron nga ilang masabdan ang atong ipag-istorya dinhi. Lungkot dahil sa pagkawalay sa pamilya, kaibigan at pag-adjust sa bagong pamumuhay at kultura ang mga balakid na hinaharap naming mga Pilipinong guro dito sa USA. Dagdag pa nito ang aming mga obligasyong pinansyal na iniwanan namin sa Pilipinas. Pero lubos po ang aming tuwa at pasasalamat dahil may isang adhikaing ginawa na ang layunin ay mapabuti at makapagsilbi sa ating mga guro dito sa Arizona. Ito po ay pinangungunahan ng Asia Pacific Ministries of Arizona Conference Seventh-day Adventist Church. Gusto namin magtagumpay kayo. Makaabot kayo sa malampasan niyo yung survival, maging established kayo, that eventually mag-thrive kayo. Pero bago kayo makarating doon, you need enough support. AC Constitution and U.S. Constitution is required by Arizona Administrative Code. If you have a provisional foreign teacher certificate, it won't be on there because the state of Arizona presumes that you're just going to disappear after a couple of years and you're going to go back to the Philippines or someplace else. But I'm hopeful that you have the option to stay. I want you to be able to stay. The reason why we created this department is actually, as what I've said earlier, is because we are mandated by God to help these people, and that's why we are here. The main goal is to provide support and help them, and at the same time, when they are in need of emotionally, even physically. We have families who are in need of some furnitures, household items. So we have programs for them. We are there. Department is Yeah. there. When we started the program, yes, it was like so calm. Like I was like, cool, because there's no pressure at all. It's like right away, it was like, oh, this is distressing activity, just singing, community singing. I was like, oh, this is good. So this is the most significant event I have attended so far in US. from the hospitality of the Filipinos and the hospitality of the Adventists, it's very great. I'm so happy and thankful nga gihimo ni siya nga gathering. So you are a lifesaver, guys. So thank you very much. From the bottom of my heart, I'm quite sure that the rest would feel the same. Atong atangan sa sunod Sabado ang dugang nga mga detalye ni ini nga programa diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Daghan kayong salamat no sa ato ang mga partners abroad. Ilabi na nila Ate Charm and ni Kuya Andrew. Mao to ang ilang teachers retreat sa mga Filipino teachers dito sa Arizona, nice USA. So ilag yung gitagan og importansya no nga as a teachers, we are heroes, di ba? Yeah. Heroes gyud ta. Thank you so much, teachers. Yes. And na-mention ganina mga kapaglaom, yes, first Sabbath of October karon. So pila naman lang ka Sabbath ang nabilin para New Year. Actually, pila ba? More or less, saan na lang tayo 12 Sabbath, no? Dayon mag New Year na ta. And everybody is very excited basta New Year na gani ang hisgutan. That's true. Maski ako Mag-New Year's excited resolution kay ko naman basta ata. New Year na. Yes, but mga kapaglaom, samtang napatay panahon, let's make the most out of our 2017. Join us diri sa atong programa with the hashtag PSK World, David the Warrior King. And later sa ato ang Good Morning Pastor, hisgutan nato mga kapaglaom ang usa ka topiko nga very timely and very relevant. Yes, sa ato ang panahon karon. Ato nang atangan. Okay, so karon atong tan-awon ang usa ka kumustahan sa video from Faith and Hilar and Sherwin Cañales. Let's take a look. August 26, 2017 marked as a special day for Covina International SDA Church as we come and gather to celebrate 36th year anniversary of New Generation Singers.
Indeed, it was a wonderful Sabbath for family, friends, and relatives come all together. We're reunited as we listen to their wonderful songs and worship together. There's a lot of ways to reach other people and evangelize. Music is just one of it. Praise God for new generation singers who have committed their lives to use their talent and serve the Lord. Psalms 105 verse 2, sing to Him, sing praises to Him, tell of all His wonderful acts. So whatever talents you have, use it all for the glory of God. Yes, mga kapaglaom, daghang kayong salamat sa inyong kadasigon diha ni Ann Hilar o kay Sherwin Cañales. Thank you so much. Thank you kayo sa inyong Yes. nindot kayo lang mga sinina. Nakawag Ang decoration, nindot kayo. Attractive kayo. Ug mao man na pwede na ipadala niyo diri sa No, Panimbaya kay kasal na lang daw ang kulang ato. Yes, o karon mga kapaglaom, ang atong harana sa Kabuntagon, ang inyong giatangan mosunod na ang The Visioners o membro kini sila sa Cars. Ato kini tanawon. Mga kapaglaom, lahi na sad nga health tips ang atong masayran diri lang sa Health Tips. Welcome to the Malacanang of the North, Baguio City. Physical inactivity is a modifiable risk factor for cardiovascular disease and a widening variety of other chronic diseases, including diabetes, cancer, obesity, hypertension, bone and joint diseases, and depression. Studies revealed that physical activity of exercise lowers the risk of heart disease, cancer, and other chronic diseases. The more we exercise, the better will be the circulation of the blood, promoting longevity. Walking, swimming, bicycling,
Jogging, gardening, playing ball games, aerobic exercises are various forms of physical activity that we can choose from. Jog with me to the Lions Landmark at Marcos Highway. Jogging 30 minutes 5 times a week is recommended. This is Miss Laila reminding you, exercise for health. Be healthy is a wise choice. Alright, thank you so much, Doc Laila, Yes. and also Clark, and sa inyong ipakita no, sa Health Beats team. Wow, Yes, grabe. jogging. About Dugis na, no, jogging. diba? Oo. Dapat So, thank you so much, Jogging, Clark. jud Pakita na Isa dire may kung ka-jogging murag- nato nakuha dire. Secret. Si Kuya Awi. Jogging Jogging ka, ang Jogging kung makalugar. Diba? Importante Alright. yun. Oo, important. Guys, ato ning hinahinayog ba sa atong mga greetings now? Hello! I'm watching from Poland. Happy Sabado Poland, ninyong dapat tadya. UK dara, no? Yes, from Conrado Yanez. Happy Sabbath to everyone from Racy James Juan Francisco, and to all Pinoy in Poland regards. From Conrado Yanez, happy Sabbath to all from Newport, Wales, UK. Hello, Diasa UK. And Bailio Gonzaga Siyang, happy Sabbath day to all. And we have also from Hani Fe Bugay Tampos. Hi, Ma'am Han. Happy watching to my beloved professor in MSU, Sir Frank Amarillo. God bless you from Thailand with love. All right. So now, sa laing bahay mga kapaglaom, let's get to know the story of the first Filipino finisher out of 865 countries from all over the world na nag-participate sa Tour de Jants. Diri lang sa Top Secrets. Ato na yung tanawin. Just recently, in the mid of September, another hardcore trail running achievement was earned by the great man of perseverance, Alexis Capili, who successfully completed more or less 330 kilometers in the 2017 Tour de Jants, meaning Tour of Giants, which is an endurance trail that took place in Italy. Triumphantly, Alexis Capili was rewarded with another title, being the first ever Filipino finisher out of 865 participants all over the world. Our fellow countryman Alexis Capili is from Malaybalay City, Bukidnon. He graduated at Mindanao State University main campus at Marawi City with a degree, Bachelor of Science in Electrical Engineering. With hard work and dedication, he soared up with his career and gained the trust and admiration of international employers, thereby currently placing him as product manager in software development for telecom operators under a Danish-owned company. Now, he is working for about 10 years as an overseas Filipino worker in Thailand. Trail running for me is relaxing sa akong kawalingon, labi na nga, daghan kong trabaho sa opisina. Makawalag stress. Actually, I started running August 2014. I started the trail running. But before that, it was in 2013, I started running in the road, running in the park, until na I found out that running in trail is different than running in the road. Mas enjoy. Racing the Tour de Jants is different than compared to like UTMB I did last year. Here sa Tour de Jants is about endurance, about yourself, challenging yourself. Like beating the cut-off time, like how you manage yourself. Sometimes you need to sleep along the trails. Lisod gigay siya nga trail. If I can compare sa trail sa Philippines, it's like Mount Apo. Mount Apo is around 2009. There, in Tour de Jants, around 2008, 2009. And the highest was 3,300 meters. So mas taas pa sa Mount Apo. And then we're running in a very difficult terrain. After reaching the summit, you go downhill. Downhill is much more difficult. Tour de Jants 2013, there was one runner died, a Chinese runner. Nahulog siya dito sa downhill part. We did that siguro 20 ka mountain summits. Tapos at night, medyo slower ko. Tapos matulog ko sa mga aid station. So matulog ko around 30 minutes. I take my time to manage myself. Di ko ma-injured bitaw. So I run conservatively. Every 50 kilometer ang life base.
So in the life base, makuha na ako akong drop bag. So sa drop bag, natanan ako mga gamit dito. So in the life base, it's very noisy. So mga 1 hour lang tulog, 1 hour sleep, then prepare na po. The weather is very cold, like around 5 degrees, but the wind chill is around -5, -10. The worst is around -12. It was around kilometer 150. I met one Mexican because I was already sleeping on the trail, and then he saw me. He called my name, Alexis, you can come with me. And we keep talking until we reach the next aid station. That place is very beautiful. Like, you cannot imagine, I mean, you cannot find it here in Asia, only in Europe. When you are really tired in trail running, you just stop and enjoy the view, and then you can get recovered, and then you can continue, something like that. So that's why I love trail running. One important thing of trail running is how to care the nature. Every time I pass some trash, I put that in my water bottle. Only one thing that I keep thinking during the race, to finish this race, because like, as I have said, that wala pang Filipino, no Filipino finisher ever after 8 years of this race, Tour de Jan. So, moro itong thinking, dapat na Filipino makaman. Because if you check the history of these races on like Malaysian, Indonesian, Brunei, Singaporean, and then now Thailand, na sila yung mga finisher except for Philippines. Muna paabot na ko sa finishing line, lipay kay ko nga akong giwave ang flag, daghan kay tao naglabay. Before that, I read a lot of blogs about the Tour de Jans. They said nga, grabe kalisod is the most difficult race because of the terrain, the elevation, the distance. Grabe kalisod ang race nga, di ka katuo bitaw nga nakaman ako to. Nga, grabe ako suffering yun. The challenging part there is, for me, it was at the half of the race because it was the point that you want to give up or you want to continue. That was the time na I cried a lot. So what I did is just think for my country to continue running. Last year, in UTMB 2016, it was the biggest race in Europe. I think of myself na kailangan mayroong Pilipino makatapos ng UTMB 2016. So that was last year nga, I'm the only Filipino finisher sa UTMB. I got the first Grandmaster title in Asia. Asia Trail Master is a race series in Asia. You must join 6 races, more than 70 kilometers to get the title. So I was the one who got the first Grandmaster title. So 6 races in 2 years. Right now, I'm the only second star Grandmaster. There's a lot of people I thank. First is my family, my mother, my father, my brother, keep pushing me, and to my wife who always support me in every races I join, and to all the friends, especially in trail running, to giving me some like inspiration to keep pushing myself to run, especially the hardest races. Hi, my name is Noe Casanon. I'm also participated at Tour de Jans, running as a runner from Mexico, and I had the opportunity to share the trails with Alexis. Alexis, during that time, he was mentioning me like he was the first Filipino, which was great. First Filipino to run this tough race, you know. And during that time, he's a great runner. He featured with a great time, great performance. You know, and I think this is good because this is planting the seed for more Filipinos to keep trying to do, you know, to do this kind of races, and that's great because our country needs people like Alexis. You know, I really feel happy about his finishing time, it was pretty stunning. You know, considering the elevation gain, the distance, you know, so very proud of him. Thank you, Engineer Alexis Capili, for bringing honor to the Philippines and giving inspiration to the different OFW communities around the world. In 2 Chronicles 15:7 it says, "Be ye strong and courageous, for your work
shall be rewarded. This is Hanifa Tampus in Top Secrets here at PSK World, Thailand. Until then... Wow! Wow, Just and very wow. amazing. Diba? Dagan. Kinahanglan mo Tour de dagan ta. Jans. Dagan yun. Oh, dagan. So, special thanks no to Engineer Alexis Capili and his beloved wife, Nova Capili, for welcoming Hope Channel PSK World Team Thailand into their lovely home and sharing their time with us. And ato pong pasalamatan ang mga tao behind the video. Diba? Ang Yeah. Team Thailand. Thank you so much, Team Thailand. Ma'am No? Hanife. Atong mga partners dito, Mr. Laverne Samorlan, John Tampus, and Hanife Tampus, Michael Bison, and ilahang mga respective families for the support and patience nga ilahang gipakita during the making of the video. Mabuhay ang Pilipino. Yes, grabe Mabuhay. jud, no? Giants, diba? Maka-proud Grabe. kayo ang Maka-proud Philippine jud. tungod ni achievement ni Sir Engineer Alexis. And ganan kay ko siyang giingon nga ang pinaka-best daw siya na throughout siyang trail is kanang ka-care ka sa nature kay throughout siyang trail kung na siya makita nga garbage, Yes. iyang ginapunit, ginabutan niya sa iyang bato tapos iyang properly dispose ang mga garbage. So at the same time, naka-care po siya sa iyang nature throughout sa iyang trail. Yes. And Yeah. Na siya'y sa iyang kaugalingon, na po siya'y nahatag sa Yes. atong nature. Na siya'y, Diba? contribute. Simple nga mga pamagi. Dako kayo og kwan. Dako kayo katabang. Dako kayo And katabang. maka-proud jud nga Filipino kasi he is the first Filipino nga nag-apil atong hardest nga trail running. Trail race. Yes, mga kapaglaom, og sa laing bahin mga kapaglaom, maminaw na punta og nindot nga alawiton. Aniya ang atong harana sa Kabuntagon. Kung makita si Kristo nga akong manluluwas, nga nagabawi ka na ako tungod sa kamatayon. Hindi kalimutan na ang kagigit ng sangka sa pagila sa himaya sa kong manluluwas. Akong makita si Kristo sa langit kong puluyan, sa mahimayang naong, sa akong kung muadhi na si Kristo nga atong manlulubos, ngonya kita koronahan sa kinabuhing dayon. Akong makita si Kristo sa langit mong puluyan, sa mahimayang naong, sa akong Yes, daghang kaayong salamat no sa ato ang mga kanang singers. Wing, unsa giningalan sa ato ang singers? The Visioners. The Visioners, Yes. no? Mga Ang membro na siya sa Cars. Yes, Ah, ma'am. okay, no. Di lang yun sila katong mga volunteer sa Cars, at the same time they give ano po, they do also singing ministry, di ba? O karon mga kapaglawong amo ang pasalamatan usab ang Team Thailand for the very beautiful feature of Alexis Capili. What an honor, really good to have him, no? Filipino, maka-proud kaayo. Kapkun ka dayon karon mangumusta pod mi. We have viewers from Japan. We actually have a hope
channel in Japan, but they have a different production also. But karon sa ato sa Panimbaya sa Kabuntagon, salamat kaayo sa makanunayon ninyong pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon World ug sa uban pa nga mga program sa Hope Channel. Ang akong i-promote na siguro, no, panahon na magini siya for watching in harmony your midweek dose of positive TV and about that promotes about stewardship ba. Ug karon mo padayon ta sa ato ang bago asalain nga segment, which is Good Morning Pastor. With every search warrant being served during a police operation, from one house to another, there lies a lifeless, cold, and unconvicted human body. Sad as it may seem, but these people are no longer capable of emotions, of self-defense, of undergoing a due process, and of bringing justice to their names. Extrajudicial punishments are mostly seen by humanity and considered to be unethical, since they bypass the due process of the legal jurisdiction in which they occur. Does the Bible speak about extrajudicial killing? The biblical king of David of Israel was known for his diverse skills as both a warrior and a writer of psalms. As a king, David positions the death of Uriah, the Hittite, to cover his adultery with Bathsheba. For over a year now in the Philippines, a series of savage killings and dreadful incidents involving the so-called drug-related personnel and even minors are on the front row, making our country on the headlines in the international community. With this, the doubt and fear of many intensifies. As Christians, how do we rise above these killings and still be able to share the message of God? Today, let us delve into the direful scenario of our beloved nation and extrajudicial killings and alarming truth here in Good Morning Pastor. Yes, no mga kapaglaom, one of the most crucial issues that our country is dealing this time, no? Ang issue sa extrajudicial killing. Ato gini siyang himay-himayon karon, and look at it, if it has some Bible connotations baga. And we are blessed to have with us this morning the South Philippine Union Conference Director for Plant Giving and Trust Services and Stewardship Ministries, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, Thank you for your gift of time. Yes, okay. Ba? Muna kita Suki, tatak, Permanenteng suki. voluntaryo diri sa Panimbaya. Correct, Sa Hope di ba? Channel. Oo, og si Pastor Palomares can also be seen sa other nga program sa Let's Hope Pray, Channel. Let's Pray, We oh. have Let's Takna Pray. sa Pagtuon. Takna sa Pagtuon, oo. So, Pastor, sugdan na nato ni. Medyo niinit o galit ang studio. Di ba? Okay. Pastor, unsa gyud ang i-JK, Pastor? JK, can you give us like scenarios nga makaingon gyud ka nga kana siya extrajudicial killing yun na siya? Okay, by its definition, no, atong i-define ang gitawag extrajudicial killing. Matod pa, it is the killing of a person by governmental authorities without sanction or approval by any judicial proceeding or legal process. Ang tumong ani, actually, ang ilang target ng mga personality like political, trade union, kanang gasupak-supak, kitawag mga dissidents, and then even religious or gitawag nga social figures. Mo na ang gitawag nga target aning extrajudicial killing. Sa to pa nga any killing, ma'am, nga mo fit in adto nga definition. Performed by governmental authorities. Unya wala siya gitawag nga walay mandato, judicial wala due process. Process, wala siya legal nga proceeding nga ginhimo. Mo qualify siya sa gitawag extrajudicial killing. Kaya it's targeted to those who are against the government. Be it political, dissident, religious, or social figures nga inunta wala kahimot sa gobyerno. Ba? So nang lingkod ko na itong mga kameraman. Mao lagi maminaw sila at yung sakto ba? So, Pastor, kaning pagpagahulga ba kanimo, usa ba ni nga dako nga rason nga pwede nimo pusilon ang usa ka tawo? Actually, generally is no. Panalitan gihulga ka. Actually, doon ay sa ang revised penal code sa Pilipinas nag-provide nga
doon ay gitawag nga self-defense, no? Gitawag nag justifying circumstance. Unsa man ang mga elemento ana? Daghan po kayo, ma'am. Wing, no? For example, na ay gahulga sa imuha, ang iyang dala tukog lang, tukog. Pati yung dagawing, pero iyang dala tukog. Kinahanglan ka nagitawag nga reasonable necessary force, no? So, panalitan tukog lang iyang dala. Ayaw po sila kay dili makamatay anang tukog, no? So, in defense sa imuhang kaugalingon, depende na kung unsay matang sa hulga nga gidala sa katong gitawag nga offender. Panalitan imo na yung gidepensa na imong kaugalingon, ang iyang dala pusil na gyud. Pwede siguro nga imo siyang pusilon pod, pero ilon lang pagka nimo. Lagi no. Kana kung wag yung kay intention sa pagpatay. Okay. Imo gidipinsahan ra man nimo, pero worst come to worst kung panalitan di na gyud matabang, kinahanglan na gyud ang iyang kinabuhi pod nga kutloon. Gi-provide na siya nga gitawag nga self-defense. Pero istoryahonon pa kayo. Pagkataas pa kayo kay establish gyud nga threat gyud siya sa imuhang life, pastor, no? You cannot just be like shooting or killing someone kay sa imuha lang perception nga threat gyud ni siya. Di ba? Kinahanglan established na siya. So klaro siya, no? Og i-prove gid pud siya, ma'am, beyond reasonable doubt, no? Dili lang kay ingon nga kanang tungod kay naay ebidensya. Kinahanglan nga wala na gyud doubt din nga mag-exist sa pag-prove sa mao nga circumstansya. Ba? So klaro na siya nga kanang katunay yung threat, dili lang nga kay mugna-mugna nimo nga threat nga beyond reasonable doubt gyud siya. And that's when you qualify for a self-defense. Pero dili na siya mao ang EJK, pastor, no? Di man kay lahi man gyud tong definition. Pastor, karon pastor, kanang does the Bible speak about EJK? Unsa man ang kuan ani? Ko nabay korel na ba na Actually, ang Biblia loaded kayo og daghang king information, no, nga naghatag na to og kanang hulagway nga naagyoy mga extrajudicial killing nga nahitabo sa una, no? Kay speaking of extrajudicial, meaning walay judicial sanction. Outside yun siya, no? Usa sa mga good example ana makita nato sa 1 Samuel mga kaigsunan kapitulo 22. Panahon bitaw ni King Saul gani, ma'am. Dunay time adto nga ang usa ka priest nga si Ahimelech naa siya'y pagdapig kang David. Gigamit ni King Saul ang iyahang governmental power, ang iyahang kingly power para gyud nga mawala to. And to me, that was extrajudicial killing. Gi-mention lang ha, pero wala gireseta. Abot na kung ipasabot, the Bible does not sanction or does not approve such killing. Gani ba kay basin niya gi-qualify nga biblical man na siya. Kay na siya sa Bible ba? Na siya pero dili siya ingon nga gi-promote siya sa Bible. Ang Bible magudun ay duha ka paagi, no? When the Bible speaks of a circumstance, no, it could be just a declarative or imperative, no? Kung mo ingon ang Bible nga, okay, gihimo man to niya, himo apod. Imperative na siya, buti pa sa butato na siyang sundon. But if the Bible just mentions the incident without any approval, mo ingon lang ta nga declarative lang siya. Pwede na to siya pwede. Pero ato pa nang istoryahan niya, ha? Ato pa nang i-qualify ng atong statements niya. So pastor, ang mahibawaan mo ginatong ang tao, balaan mo gid ang tao. So usa ka ang tao kung makapatay o kanus aman kini nakahimo o paglapas dinhi sa yuta, labi na sa paglapas balao dito sa langit. Actually, generally speaking, Wing, no, ang tanan gyud nga pagpatay nakalapas gyud sa balaod sa langit. Ang tanan nga pagpatay ha, whether judicial or extrajudicial. Pero maingon na lang ta nga kung pananglitan na ay mga pagpatay like any country nga nag-provide sila sa gitawag nga capital punishment, kung gi-approve sa ilahang balaod, moingon ta nga sa tawhanon nga pamalaod, justified siya, no? Kay like sa 1990s ang Pilipinas gani napamantay capital punishment, no? Katong gitawag lethal injection. Na previous to that na gitawag silya elektrika. So kana siya nga mga unsa na nga mga kahimtang kung gi-approve siya sa balaod sa kalibutan, ingnon ta nga sa tawhanon nga pagpananaw okay siya, no? Pero generally speaking sa langit nun panglantaw makaisunan, it is only God who created life nga naa siya katungod nga ang life mag-end, no? Ang Dios ra gyud na siya, mga kaigsunan. Lagi ba? So naagyud bitaw
kay the life is given ba sa to and what right have you? Pero sa Murag panahon ano ba, lang kung nakabante mo sa Bible, nga nga daghang killing na ay gitawag authority, sa panahon to nga ang kalibutan na ilalom sa gitawag theocracy. Okay? Kay Buti pasabot nga ang panggobyerno sa Dios maoy nagpauso ni adto. Now, tungod kay siya tag-iya sa kinabuhi, walay problema kung iyahang tugutan ang kinabuhi nga kutloon, di ba? Kay panalitan, ikaw tag-iya sa manok wing, ihaw nimo ng imuhang manok. Walay magbuot nimo. Mao ra gyapon na nga sistema. Pero kung other individual na or authority ang moingon nga ihawa tong manok ni awing, niya dili si awing, diha na mo diha abot na ang na problema. siya mo balos. Mo po na siya sa katungkuan, pastor. Singit lang nato, pastor. Kadali lang kay Sige, direct may gamay lang. problema. Katubi tong killing ni David, pastor. Okay. Sa kangkuan Kang Uriah. Uriah? Oo. Actually, kung mangutana ba ito kung extrajudicial ba to siya or judicial, the answer is yes and no. Okay. Kay panalitan mo ingon ta nga, the killing was prompted because of David's being a king. So maingon ta siya nga judicial. Okay. Pero kung ang killing mga kaigsuunan, ingon ta tungod lang sa iyang personal, no? Ang king nagpatay siya kang Uriah dili sa iyang capacity as a king but as a personal individual moingon ta nga dili siya mo-qualify niadto nga kuan judicial so mo or gid itong yes extrajudicial. and no to siya. So magmatter gyapon siya sa intention sa leader, pastor. That's ba? it. That's it. Dayon, so pastor, siguro no kanang unsay ato ang mahatag nga mensahe, pastor, in parting, pastor, sa katong mga ato ang kapwa Christians, pastor, like in all this kay murag gitgit yun siya nga istorya hunon ang AJK, di ba? How can we like still continue on, like rise above all these issues on AJK and then like shed light nga there is hope, there is light, and God is the giver of life? Actually, ang antidote ra gyud aning tanan, no, ang paghigugma ay gyud sa usa ug usa. Kung naa tay higugma man gud mga kaigsunan, mga higala, mga kapaglaom namo dinha, ang mahitabo atong matuman ang balaod, no? Actually, simple ra man gid ang balaod. Ang balaod nag-ingon ayaw pasakiti ang imong isig ka tawo. Love your fellow man. Love God. Kung naa lang gigugma ang usa ug usa, dili lang gyud dili na siya mahitabo makaisunan kay. Ang ato mong matawag karon nga EGK, actually reaction ra magud po na siya, no? Iba na mag law of sa physics man na mga in every action there is a corresponding reaction. Corresponding reaction. Sa to pa nga kung ma-feel ta sa paghigugma sa atong isig ka tawo, sa pag-ubi sa ato ang mga balaod mga kaigsunan, doon na siya kagubot bitaw nga beyond sa control sa tao. So ang among ma-share diri sa Panimbaya sa Kabuntagon sa segment sa Good morning Pastor. Maghigugma ay ta sa usag-usa. In Yes. so doing, we fulfill the law. Amen. Layo ra gyud disgrasya basta maghigugma ay. Lagi dili gyud nato siya kalimtan. Di man mo init imong ulo. Mauman. Before anything else and more than anything else, ang sawa na siya, di ba? Love. That's it. Di ba? Because God is love. Daghang kaayong salamat, Pastor, sa imuhang time na kay i-greet, Pastor. Okay, atong i-greet ang tanan nato nga mga viewers, no, labi na gyud sa akong mga ginikanan, sa akong pamilya. Happy Sabbath ninyong tanan. Right. Daghang kay salamat, Pastor, ha? Suki naman gyud ta. Okay. So, Di ba crossover lang ka, So daghang Pastor. kayong salamat, Daghang Pastor, sa imong salamat. panahon. Oo. Karon mga kapaglaom, mosunod ang Kids Station. I'm Chloe, and it's playtime in Kids Station. What do you think we're gonna do today? In today's game, we're gonna use this. What is this cloth for? This is the twist of our game. Let's get started. I invited some of my friends, Ella, Paige, and Kayla. One will be blindfolded, and one will be the guide. They will pass through the obstacle course until they will complete the course. We're doing it! We're doing it! Left. They're gonna hit you. Okay, you're gonna have to bend. On it. There you go. A little M jump. There you go. Wait, what is this? It's a plastic thing. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart. Lean
Lain na sab nga adlaw ato karong masaksihan mga kapaglaom alang sa Bible Beats. Ako makauban karon, Miss Ken. So, salamat sa imong pag-uban kanako. Asa ta karon nga dapit? Diri ang Buluan Island mo sikat jud kay ni siya diri sa Ipil. Yes. So naata karon diri sa island sa Buluan, sak dapit sa Ipil. So mga kapaglaom, daghan ang mga katawhan dinhi karon. Ato silang sayron. Unsa man atong isayod sa ilaha? Ang ato ang ipangutana sa atong mga katawhan diri sa Buluan Island mao ang kinsa ang gihulog sa layon sa leon. Yes. So kinsa tong gitambog dito sa langob sa leon niya, wala pa gito siya gikaon sa leon. Tungod kay nagsalig siya sa Ginoo. Oh, sige, atong sayron sa atong mga kapaglaom dinhi karon. Let's go. Let's go. Wa gini siya ni biya pagampos Ginoo. Gitagak siya sa langob sa leon kinsa man to? Wala tak. Wala jud kay idea ma'am nga kanang sa Bible nakabasa na ba ka Bible ma'am? Wala man kay kutigkuan ko ng Bible. So, katong gitagak sa langob sa leon wala lain kun dili kinsa man Ken? Si Daniel. Daniel Yes. sa blaan kasulod na gitagak siya sa langob sa leon, wala siya gikaon sa leon tungod Islam. Islam. Sige, okay, thank you, okay ra. Kinsa man ang gihulog sa langom sa leon? Si Daniel. Okay. Okay, so Daniel. thank you. Maayo. Kami hatag si Ma. Sige, thank you. Mula ho sa pun dito. Nakaka-idea, sir. Medyo ko kabalo na, sir. So, sir, kanang nakabasa na kag Bible, sir, sukad-sukad, sir? Talaga sa kapo, sir. Talaga. Hindi kita yung permanente kay... So, wala jud kay So, kinsa idea. man to, Ken, ang tambog sa langob sa leon? So, isa ra gyud ang tubag ana, si Daniel ra jud. Si Daniel sa Bible. Kay Daniel. doon naman sila balaod ato kinahanglan. Nakatimaan Naka-idea, ka. sir. Ma'am? Wala ko katiman anak, sir. So, kinsa man to, Ken, ang tambog sa langob sa leon? Si Daniel. Si Si Daniel Daniel to sa siya. Bible. Thank you, thank you. Thank you. Kinsa man tong gilabay sa langom sa leon? Sa Bible. Oo, sa Bible na siya. Sa Old Testament. Si Daniel. Wow. Daniel. Check. Si Check yun kay siya. Daniel. Ang answer. Gabasa ni siya. Thank you kayo, sir. Daniel. Si Daniel. Na, unsa may reason ato, ma'am, nga gihulog man gyud siya dito? Unsay reason nga gihulog siya kay kuan man to siya god kaning umbot nakalimot ako. Pero sige, tama. Sige. Si Daniel, tungod kay mainampuon siya sa Ginoo, gipasimba sila sa king sa iyahang. So, unsa man ang imong experience karon? Daghan kay kog mga nakatunan nga kani man atong mga katawhan naapo din nakabalugid kay sa Biblia, no? Naapoy wala. O naapoy wala. So, importante jud kay nga magtuon sa magtuon Bible. gyud sa Bible. So, daghang kayong salamat Ken sa imuhang pag-uban ako karon. Hinaot sa sunod panahon imo na Salamat po sa pag-anhi dire. Yes. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, Ken Salarda. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mayong buntag mga paglamog, happy Sabbath. And sab kita sa itong segment, Let's Pray Today. Kung diin kita maghimo sa pagampo sa itong 7-7 prayer, kauban usab sa pagampo sa inyo padala mga prayer request. Kauban gyapon nato si Pastor Danilo Palomares. Pastor, thank you so much sa pagpadayon, sa pagkiguban ug karon nato ng pagabasahon ang mga prayer request ipadala diri from 090577. Please pray for our family, especially sa among relasyon sa matag usa. Sa ako maigsuon nga nang giaway. Daghang salamat. From 0935-323, Happy Sabbath. Please pray kay Lynn Leona nga unta maayo ra ang iyahang pag-anak. Daghang salamat. From 09976, maayong buntag pastor, mga miugtabang ug ampo sa akong uncle nga si Jem Abaw sa iyang hearing karong pet sa Gis. Salamat ug happy Sabbath sa tanan. And also, let's pray. Please pray for Mrs. Baang para sa iyahang fast recovery. God bless. And the last one, second to last, hello, good morning. Ako dahil si Jonathan, diri sa Kidapawan. Request lang kong pag-ambo kay Melin Joy Quisado nga may exam siya karong October 9. Mao lang og daghang salamat, happy Sabbath. And the last one, maayong buntag, happy Sabbath sa inyo brothers and sisters. Akong gihangyo nga inyo kung tabangan sa pag-ampo nga untang ang mga sakop manimba karon. Daghang salamat. Si Jay Denny from San Jose Santo Tomas Church. Okay, Pastor? Atensyon. Okay, ato rin dalon sa pagampo ng mga hangyo. Amahan na mo kanakas mga langit.
Kining buntaga among gidala kanimo ang sinsiro nga hangyo sa among mga kapaglaom. Usa niini naghangyo nga untang ilang panimalay anaas panaghiusa, mawala na ang panag-away-away. Tabangi sila o Diyos. Naghangyo pod ang usa namo ka kapaglaom nga unta ang iyahang pagpanganak mahimong hapsay, malampuson, walay mga complications o mahimong ma-deliver ang maong bata diha sa kahayahay sa mao nga kahimtang. Among giampo ang hearing nga himuon alang kang Brother Abaw. Panalangin ni siya o Diyos nga unta ma-successful ang iyahang kausa nga iyahang batukan dinha sa maong husgado. Among gidala ang usa namo ka kapaglaom nga mo-take siyang licensure exam karong October 9. Panalangin ni ang iyang preparasyon hatag mayong panglawas dugang kaalam. Maingon man ang usa ka iglesia sa Santo Tomas nga naghangyo sa kadasig alang sa ilang mga kaigsuunan. Tabangi sila o Diyos nga nining adlaw mahimo silang kabahin sa dakong panagtigom alang sa imong mga katawhan. Among giampo ang tanan nga nagbalatian, among giampo ang adunay mga problema sa emosyon o sa ilahang relasyon, maingon man ang espirituhanon nga problema. Kining tanan among gidala kanimo uban ang paglaom nga dili mo balik nga kawang sa ngalan ni Hesus nga mong maluluwas. Amen. Thank you so much, Pastor. Okay, welcome. O sa mga kapaglaom nato diha, kung aduna ko may mga prayer request, pwede ipadala sa atong segment sa Let's Pray Today, pinaki sa atong Facebook page o pwede usab sa atong contact number nga may tayo sa TV screens. Nanginaot kami ang pag-ampong atong himo, makahatag ka nato og dugang paglaom o kini nakahatag og dugang kadasig atong pagtuo sa Ginoo. Kung unsa magaling iyang tubag, kini ala usab sa atong kayuhan. So kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Karon mamina og awit sa harana sa Kabuntagon. Unti-ugo ng trumpita ang panahon tikom na ug sa buntag mahayag ayon siya. Tigom mo ng mga linuwas sa laing baybayon kung tawgon ng alan dito ko dayon. Ang mga patay kang Kristo pagbanahon paguna ug ang himaya ipakita niya. Tigo mo ng mga linuwas sa pagabayawon kung tawgon ang alan dito ko dayon. Magulat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kung ang atong mga kinabuhi magapadayon, kung tawgon ang alan dito ko dayon. Kumbaga, tawgon nagatakitan, kumbaga, tawgon nagatakitan, kumbaga, tawgon ang alan. Kung tawgon ang alan dito dayon ta. Kung tawgon ang alan dito dayon ta. Kumbaga, tawgon nagatakitan, kumbaga, tawgon nagatakitan, kumbaga, tawgon ang alan. Kung tawgon ang alan dito dayon ta. Kung tawgon ang alan dito dayon ta. Once again, no, daghang kaayong salamat visionaries, no, ang mga volunteers po sa CAR sa inyong pagdedicate sa inyong time and talent sa singing ministry. O karon mga kapaglaom mo padayon ta sa paghatag og tambag suliran sa isa na pud ka problema sa responsibilidad unsa ba gyud ka ang iyang buhaton dinhi sa Dear Panimbaya.
Dear Panimbaya, ako usa ka dalaga nga nurse ug the only girl sa 5 ka manag-igsuon. Ako na lang ang wala na minyo o grabe kaayo ka protective ang ako mga igsuon nga lalaki. Aduna ko iyab nga buutan, gwapo, bright, dili palakiro, ug mahinadlukon sa Ginoo. Amen. Hala. Diba? 5 years na ang among relasyon. Apan, sad to say, 2 years ago, adunay dakong trahedya na hitabo sa iyaha. Ayay. Nadisgrasya siya sa motor, ug naputol ang iyang isa ka paa. Ayay ka. Even though nga wala jud mi problema about ana, apan ang mga tao sa palibot ug ang akong mga igsuon ni against jud sa among relasyon. May pasilo na problema ba? Kay ako ra daw kuno ang mahimong luoy. Wala ko kabalo unsaon nako apan maglisod ko og palayo sa iyaha. Kay kabalo ko nga kinahanglan ko niya. Unsa man akong dapat buhaton? Please, I badly need an advice po. Thanks. No? Ba? So, una-una, context lang siya, no? Physical. 5 years na sila, pero na-aksidente, natatang isa naman sa siya kapaa. Diba? O, di man siya duha. So, makalihok pag yun siya, no? With the aid of kanana lang siya, it's either ba crutches or prosthetics. Mga nana, di ba? So, ana siya, isa raman siya. Wala pa po siya yun na totally na baldado nga, o nga, wala na, paralyzed yun siya, ana ba? Kabil pa siya family. Oh, ana gid siya Fitz. Sige na Fitz, be. Unsaon ni mo na siya Fitz. Nagsugod magyud ka Brad Fitz. Actually, thank you so much, ma'am, for sharing your problem with us. So, we'll do our best nga ma-advise. Actually, ma'am, na isa katao nga sikat kanisa sa whole world si Nick Vujicic. Yes. Kana life without limbs. Kanang lalaki sa motivational speaker sa wala sa kamot, wala sa tiil. Yes, born na siya, inborn na siya. Yeah, inborn. Pero ma'am, grabe. Naminyo siya. Actually, na siya anak. Na siya asawa. Gwapa kaya sa asawa. Gwapo ka siya mga anak. Correct. Normal pag yung mga anak. Yes. Tapos, kumot na kaya wala sa kamot. Doa kamot, gwapo siya doa ka tiil. But he still has life. Yeah. Yes. Wala na wala. And he is a motivational speaker. So ako sa gimong example kay naminyo naman nasa asawa actually. So siguro ang gitanaw sa asawa kay dili ang physical. Aha. 'Di ba? Exactly. Ang gitanaw niya Exactly. ang inward, ang responsibility nga mahatag, ang kanang Kay, kalipay ka nga kauban sa. Lalo ka iyang description, perfect guy ni, uy, laliman ka, dili palakiro, may nadlukod sa oh, gwapo, bright. Oh, Ba? so San ka pa? sadyang na-disgrasya lang. Oo, na-disgrasya lang. Tapos naputol ang perfect, tiil. unya kay na discussion man. Oo. Di Diba? See, so diyan ma-test kung sa bagyod. So ala lang ma'am, sa imo kung kamo magin magminyo, di ba? Ikaw magin mag-uban sa iya hangtod. So far sa imong evaluation, siya mo gyata pang description sa mua, okay raman siya. So may problema ng kuan, physical. Di ba? Anyway, makabuild ya po na siya family. Correct. At the end of So the wala day. sa importante po. So ano lang, continue. Oo. So look past He is the physical nga difficulty or challenge. Anyway, na po yung mga Ang ako aesthetics, lang di ba? is, ang pangutanan ako sa iya is, nahigugma bagyod siya sa lalaki. Despite and in O, spite. despite no nga, nga wala na siya, karon nga na disabled na siya no, ang lalaki. Kung nahigugma ka, kung nahigugma, then go for it. Ayaw pakabanaan ng mga gipang story. Although they are very concerned of your future unsa inyo ang kahimtang kung maminyo manggalino, pero kung naghihigugma jud ka, tinud-anay ka nga nahigugma sa lalaki no, dili nimo nakitao ng usa ka butang babag sa Gani. usa babag sa inyong kaminyon. Hugot kini kang big bitaw. I mean, di ba, sometimes manggod, these abilities can open someone's eyes or a person's eyes to see his ability. Oo, tinuod. And sometimes this ability is stronger. This ability is stronger than your ability is stronger than your disability. Yes. So no, okay lang. Di ba, sasama sa gingon ni Fitz nga na ay daghan magug mga inspirational nga mga napatoy pilot galing nga babae nga Wala ga-drive po siya siya gamit niya. Di ba, very successful siya. So, dili na siya imong babag sa tanan. Gani, dili gid siya foreign nga issue ba nga murag siya And na after isa. government, support sa mga PWDs, di ba? Gani, na pa sila yung mga discounts and all, ba? Pinalangga na di na sila discriminated sa community, di ba? Yup.
Unsay mo matambag sa atoa. Na ay naghungong sa ako nga gwapa ra ba pud ni siya. Ba kanindot gwapo-gwapa. Di ba? Sugdan nato no nga nasubog ito sa ilahang sitwasyon. Yes. Perfect na ang ilang relasyon. Pero ang ako pong kanang gika unsa na siya? Katambag? Ikatambag or gika unsa na kanang nagwonder ko ba? Okay man daw sila sa lalaki, Oo. 'di ba? Kung sila do okay man daw sila. Pero nganong naman siya confusion sa iyang huna-huna? Oo, Nganong naman siya pangutana? Pressure, Maybe, yes, na pressure pressure siya sa mga tao sa palibot kay ginastoryahan siya. Now say akong advice actually is say magyapon sa ila daghan mig mga tao nga nakita mga couple nga nakita nga more than that ang ilang situation. Pero happy sila. Di ba? Daghan tag mga pamaagi ang pinaka-importante lang gid diha is katong giingon ni Ate B nga siguraduhan nimo nahigugma ba gyud ka sa imuha wala ba ni sa falter? lalaki. Kay kung nahigugma ka sa lalaki, dili babag ang bisag unsa nga mga sitwasyon, di ba? Gani. Dili na nimo huna-hunaon dibdibon ay kakapoy ay magatiman na Correct, pud ko, correct. maginani na pud ko. Wala ra na sa imo akong nahigugma jud ka. Mao man. Right? Nag-ingon ni Pastor ganina, love. Yes. And kung Diba? naapit daw love, daghan kig mga pamaagi. Pwede gid sila mo-avail og kanang mga prosthetics nga ang Correct, walay correct. makalakaw gyud Oo, normally. mao. Normal nga tao. Physical naman good po siya. Oo, so daghan gyud kay Gani. pamaagi kana lang gyud. Oo, di ba? Daw biwing. Lagi kay ang imo man gud nagproblema magugga sa ubang nga mga tao. Mao man gina diha ang reason nga nagproblema ka sa uban nga mga tao. Unya basin nagsaligpog ka nga gwapa ka. Mao na nga nakahuna-huna sa kakaron nga uy, sa una bitaw nga may paglawas, okay kay inyong lakaw, inyong mga lakaw didto ana, okay kayo. Unya karon nga wala na itiil, murag nagduha-duha na ka. Dili na siya gugma. Kay gugma na bisag pagwa na siya itiil, di ka mabalaka dito sa uban. Kay nya ang giingon nimo gwapo siya pero ako tan-aw na ko niya ambot na pud ning mga babae ambot pud mawada nagtiil murag mawada na pud mo gugma. Hala, no dili sa siya. Dili tanan. Oo, Dili dili tanan. ma-challenge gyud siya. Ang imong emotion Ang ma-challenge. iya man siguro ng tanaw ana wing is it mas nidako ang responsibilidad, di ba, of taking care. Pero unsa man Pero gid gugmahan siya padayon. Gani, Gugmahan gani. siya padayon. Mao man kani Pastor, love makes the world go round. Sa man. Para sa ko dili nako si dasigon as in nga murag ako gid siyang itukmod pod no considering personal magini pag Yes, binyo. yes. Oo. Kani nag-ingon ang usa ka magsusulat nga katong nagminyo nagpa-enroll sa usa ka eskwelahan nga di na mo graduar. Mao. Na bantayanan pod. So muhatag lang ko og straight nga opinion na ako moagi sa tunga. Yes. Moingon ko nga he who contemplates marriage should be ready no Yes. physically, emotionally, tanan nga mga dimensions sa tao kinahanglan nga ready ka. Now atong hinumduman nga kung magminyo ta naapoy very important word kanang gitawag compatibility. Oo. Okay, dili man ang kaminyoon lumba nga magdinaganay lang mo permi. Tinuod. So kinahanglan gyud ka ang imuhang partner duhay tiil. Correct. Pero napo sila panahon nga gikinahanglan pud nga mudagan. Oo. No? So imo nang i-consider no. Karon ang inyong future na naman mo'y gitawag nga foretaste no sa inyong relationship kay nagka-relasyon na mo as 5 years 5 na sila, years. Pastor. So taon-taon Oo. na. So imo na siyang imo nang na-evaluate ang iyang quality as a person. Imo na siyang nakita nga siya bagyod ang imuhang forever no kana bagyod tao mao man. nga Oo. mo imamat-an nimo mo imong katulgan mo Correct. imuhang biyaan kung mulakaw ka O mo imong balikan. ulian kung muuli na ka. So ako ning ihan-ay si mo huna nga naa sa imuha ang bula no naa sa imo ang bula ayaw hunahuna ang naa kay obligasyon pananglitan moingon ka nga dili na lang ka magminyo. Correct. Nay panultihon nga it is a very wise panultihon nga it's reasonable to break a heart than to break a home. Correct. Panalitan nakita nimo nga okay ra gyud go on pero nakita nimo nga Maglisod day ka. maglisod gyud kay naagi mga inunta problema. Moingon ko nimo nga ang pagputol sa relasyon karon Mas maayo pa kaysa imong putlon nga diha nga naa na mo higot nga dili na mo pwede nga mo putol sa relasyon. Correct. Sa lalaki. Diba? So may na. So the decision lagi no. Kay para naman magkaalaman na siya no sa among letter sender salamat kay sa imong pagsalig sa imong kanang problema sa amo kanang while society, while people around you would have something to say sa kung unsa mo, at the end of the day ang decision is imuha gyud siya but yeah kato mga istorya siguro na po siya siguro mga concerns no ba naman dili man to siya nga kanalang pagsaway lang sa imuhang uyab karon naapod sila mga concerns. Try to look at it kung unsa man gyud but then at the end of the day how strong are you to face the responsibility? Yes. If you would
proceed with the relationship and get into marriage na gyud. Di ba? Kay li lalim. Nindot kayo tapang Dili ni Pastor siya. ngayon niya. Oo Ang nga. kami niyon, dili lang dagan. Pero Correct. Oo. may dagan. Ana siya. Ba? Napoy panahon na mo dagan, Wing. Oo, gani. Kay timing tiempo na siya, Pastor, di ba? Dagan, baktas, o ana siya. No, so we hope that we were able to enlighten you sa amo ang mga insights ani no kay kanang amo ang prayer that you would really find the kanang decision nga kanang makahatag sa inyo ha og peace of mind sa imuha, sa imong uyab ug sa imuhang pamilya. Ba? So, karon mga kapaglaom, kanang mo padayon ta direct asa natang dapita. Okay, ug mo balik pa di ay ang inyong paboritong programa sa buntag sa Sabado, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Josephine Asenas, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference Workers, Miss Edel Kirante, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Baring, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Mrs. Ellen Aquino and family, Mr. Levy and Mrs. Luz Sisona, Mr. Billy and Mrs. Diadem Ocan, Brother Rene and Sister Desi Dadula, Mr. Jennifer and Mrs. Barivic Tomaro, Mr. and Mrs. Gerson Simeon, Mrs. Elvira Maliao and family, Mr. Eli Cayetona and family, Sister Ivy Dane Balanay and family, Dr. Lendi Gabales, Mr. Don and Mrs. Septi Derequito, Light Singers USA, Mr. Alger and Mrs. Alma Jane Prajes. Welcome back. There is a Panimbaya sa Kabuntagon World, and I would like to kick this off with a greeting. Hi, Ma'am Rebecca Cabay. Thank you so much for watching through Facebook Live. And also, she wants to greet her friend diya sa Las Vegas, si Ma'am Delia Moralde or Buda. Thank you so much for watching diya sa Las Vegas. And Yes. Oh, yeah, we are back para sa we are back para sa ato ang birthday bulletin. Happy birthday to Jill Palomares. Yes, Agoy si Ma'am Jill. Oo, Ma'am Lucy Jill. June Lantaya. Happy birthday, ma'am. Rosie G. Villamor. Happy birthday. Pedro V. Plen Jr. Oh. Apple Hall Caril Petania. Neil Brian Fuentes. J. Andrew Salarda. John Lou Obshama. Art Kedish Romboa. Sorry. Yes, magdawal ka na. Lucy June Lantaya and Ma'am Yes. Jill. PJ Canedo. Ma'am Glenn Lagunday. Ma'am Glenn, happy birthday. Suzette A. Inso. Danica Jane P. Bacos. Happy Happy birthday. birthday. Ruth Aguilar. Ruth Aguilar. Hi, Ma'am. Happy birthday. Happy birthday. Birthday. Oh. And dapat ay happy birthday greetings din rin, no? Happy birthday to Joey Mara Amable. Yeah, celebrating today. Happy birthday. And Happy sa tanang birthday. celebrant, Oh, Yes. mga tatag. Happy birthday to you. By the way, happy birthday Right. Oo. happy birthday kang Doc Lenny Amor Pialago dahil sa Hingog Sanitarium and Hospital. Okay, happy And Antilia birthday. Bombeo, happy birthday. So, greetings na ta. Magsugdan ako. So, no, good morning sa ato mga brothers and sis din ha sa Steel Town, SDA Church sa Iligan City. Yes. Iligan, hello, ako former nga hometown. Og magpasalamat pud sila ni salamat sa pagtanaw, Vienes Enterina. Happy Sabbath sa Seaside Church sa Libas, Mereda, Leyte. From Bernard Ann. Rustico Quiliano nga taga-subaybay sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Good AM. Happy Sabbath sa Salvan family, Maymay, Ate Annalyn, Kuya Loloy from Nuknuk sa Upol, Misamis Oriental. Morning Sabbath greetings from Pastor Lloyd Dumao, Surigao City. And happy Sabbath sa Alilangan, Abuyog, Leyte. Daghan kayong salamat for watching, viewing, subit, saktong term na. For watching us. Yes. Puro watching us. Bitaw, no? Good day, brothers and sis. From Claveria, Misamis Oriental. Wow, dahang family Happy din sa Sabbath sa Claveria. kang Evelyn Itom.
Og akong ginatimbay ang mga kaigsunan din ha sa Anunang Church, Samal Island, sa Uy, Ganoy family. Samal. Most especially sa Ibot family. Greetings coming from Rolly Ibot gikan sa si Gaboy Davod Oriental. Og ako po mag-greet ko sa akong kinakusgan nga igagaw. Amor pa ho. Love yun, di ba? Love makes the world go round. More. Okay na siya more. Og sa kang Kuya Michael Huson diha sa United Kingdom. Og kang Winson Gallinero diha dapit sa Bloomingdale. Upol na siya ang Bloomingdale or bara ba na siya Tony ko kebalo. Na di ba og sa kang Feby nga Feby kang Nana kang Madam Doreen kang Nef kang Edward kang Efren ug sa tanan nga mga kauban ako sa University of University of Science and Technology of Southern Philippines. And congratulations di ay sa Mechanical Engineering Department headed by Lionel Pabilona sa USTP for being the top 2 performing school in the country next to UPD. Diba? Hopefully sunod matapuan na yun na siya. Yes. Diba? Okay, og happy Sabat sa tanan. And nabutay greetings. Good morning po. Happy Sabbath po sa inyo dyan sa Hope Channel Cagayan. We always watching you every Sabbath morning from Joshem Hans Bolante in Bicol Region, Camarines Sur. Uy, happy Sabbath Happy po sa inyong Sabbath. lahat. And greetings to Superable family and Valencia family of Ozamis. Yes, Happy kinakusgan. Sabbath to, yes, Aconia family. Sabbath greetings to all members of Isahin District, Hinigaran, Isabela. Uy, happy and good morning and happy Sabbath sa akong husband, Nelson Jeronka, I'm sorry. And sa akong mga anak, nag-eskwela sa Sipak, sa among district pastor ug sa family niya, Pastor Levi Lapot, and sa akong parents, ug igsuon sa Hinubaan, Negros Occidental, ug sa mga parinti nako sa Cagayan de Oro City from Allen Docto Jeronka. We are watching right now. Thanks, happy Sabbath and God bless. Salamat! And, happy Sabbath to my mama and papa sa Impasugong Church, no? Akishima family and Ektin family sa Lagunglong. Yes, ug ako pasalamatan ang atong matahong nga bulak, Doc and Ma'am Cora Wahiman. Thank you kayo sa inyong matahong nga flowers. Yes. Og Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo sa pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Og ako pasalamatan ang ato ang mga batanon sa mas amigos nga nagsuporta sa atong proceed sa Naawan og diri sa Naawan chapter og diri sa Cagayan sa district ni Pastor Baybay. Ipaabot niya ang pagpasalamat sa tanang mga batanon sa mas o mga mas Ma'am Jill. Excel. Yes. So, thank you kayo sa inyong pagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning and happy Sabbath sa tanan kang guyo magsaysay sa Palawan. Good morning and Hope Channel. Great na ako Palawan, good morning. akong Auntie Yuli ug Uncle Winnie Monticalvo ug ni Floripis Monticalvo, si Demirin family, Laison family, Doris Lagsa family ang nagtan-aw ang Panimbaya sa nagtan-aw sila karon sa Panimbaya sa Kabuntagon o sa tanan nga mga miyembro sa Maranatha SDA Church. Good morning and happy Sabbath kaninyong tanan. Greetings from Lim. Good morning and happy Sabbath sa tanan diha sa Tanggob, especially kang Jumamil family from Palawan. Happy Sabbath kaninyo dihang tanan mga igsoon ko kang Kristo. I-appeal po ninyo ang Panimbaya diri sa Baybay Liti City, Leyte. Kanunay ming nagsunod sa inyong Leyte. programa, Hello, Brother Leyte. Elson Lecciones. Happy Sabbath kaninyong tanan diha sa Leyte o sa tanan diha sa Visayas. Yes, I would like also to greet this following person. Geraldine Camadalio Angaw, Hans Joseph Angaw, Acuña family, Almocera family. This is greetings from Gerard Angaw, amo ang boss dire, amo ang Boss G. Good morning. Happy Sabbath to all members of Alingalan Church, Abuyog, Leyte. Greetings from Noni. Hi, morning to all mga gwapo o gwapa nga mga hosts. Greetings. Salamat. Amen. Greetings to greetings ko nila Michael Basanya family sa Bagong Taas. Noel Dudong Labadan, Mr. and Mrs. Nilio Labadan, mga Labadan family, Anit family diya sa Inipunan, Makabugto family, Labadan family sa Mount Nebo, Noel Rungo sa Central Church, Panimbaya, gikan kang Inday, Labadan, Cagayan de Oro City. Good morning and happy Sabbath. Please greet the beautiful teacher, Almi Beams, nga nakaroon sa Cagayan. Hi, Teacher Beams. May God bless you from Mark. And good morning. Happy Sabbath from Jerome Maghinay of
QCR, Quezon City. Good morning, Hope Channel. Greet na ko akong Auntie Yoli, Uncle Winnie Monticalvo, og si Florepes Monticalvo, the Marine family, Lyson family, Doris Lagsa family, nga nagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Hello, good morning kaninyo. Happy Sabbath. Og sa tanang membro sa Maranatha SDA Church, good morning, happy Sabbath sa tanan. Greetings from Lambs. Hello, Lambs. Good day, ma'am. Mugreet lang ko kog happy Sabbath sa akong brother Loreto Albao from Jewel Lambating, Sindangan, Zamboanga del Norte. Hello, good morning, Sindangan. Good AM, Wing. Wing daw, good morning, Wing. Paminaw, Wing. Happy Sabbath daw. Itimbaya, Amu Church diri sa Barangay Pianing, Butuan City. From Arman Galagnara. Kung saan na sila di Surigao, maring maradyaw karadyaw. And I would like to greet also diha sa mga brethren nato diha sa Osami City, Pagarian City, Dipolog City, Roquete City. Good morning kaninyo. Maayon nitong pagpanimbaya ninyo. Happy Sabbath kaninyo. Og kalingaw na prepare for our church, no? Simba-simba na ta. Alright, so let's continue our greetings. Another greetings from Panimbaya diya sa Matangad, Gitago, Misamis Oriental, June Maagad, and Hamis family, Fabricante family, and Maaliao family. Happy Sabbath greetings. You can have Baltasar family from General Mariano Alvarez, Cavite. Good morning sa mga host ug staff sa Panimbaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath to all. Ilabig na sa tanang pastors ug chaplains, especially to my husband Noel Lagariza, who are attending the Tri-Union Chaplaincy Convention at Puerto Princesa, Palawan. Wow, thank you so much for lahat watching. ng nasa Palawan. And good morning, kapag lang happy Sabbath. Ako i-greet og maayong pagpaminaw ang tanan Exodus Gospel Singers members. Si Brother Arthur Ani, Brother Jesse Hilison, Brother George Sabroso, Brother Tonton Rosales, Brother Jongjong Tubo, Brother Danny Kuyakot, Brother Noli Guerra, Brother Junje Fernandico, Brother Dodong Valles of Moncayo District, Moncayo Combal Province. Greetings coming from Maylin of Bayugan City. Another greetings, good morning, happy Sabbath to our brethren. And at Morning View Stay Church, Puting Kahoy, Silang, Cavite. Wow! Especially to Ramirez and Sanidad family from Levi, Sanidad. And also greetings to Hope Radio Jensen, 95.3 FM DXIC, especially to Sir Bing Sanes and Master Carlo Lagra. Greetings also to Mr. and Mrs. Juliano, Mr. and Mrs. Esparagosa, Mr. and Mrs. Emnase, Judge Chalmer Geveso, Attorney Lim, Attorney Acosta, Attorney Melisa, o sa tanang volunteer sa Hope Channel, Jensen. Happy Sabbath Happy Day Sabbath. to all. Grabe And also ba? Legal pack. teachers, so sa Hingog SD attorneys. Academy, Happy Teachers Day, Hingog SD Elementary School, and also sa Holy Child High School, St. Peter's College of Balingasag, Hope Radio Hingog og sa tanan mga teachers. Thank you so much. Yes, di Happy ay no Teachers Day. sa amo at diri kung mo kayo balo, ako teacher, si Yup teacher, si Faith teacher, Si Ate Chon, teacher. oh Si yes, Ate Lovely, teacher. Si Daryl, nakalimutan ang world teacher. Happy Teachers Happy Day. Teachers Day. And thank you so much sa mga Daghan estudyante kayong po. May effort salamat. kayo, Yes. estudyante, ma'am. Ba, A for the effort kaayo, makailaktak tagok, bitaw magpadayon ta. Salamat kaayo sa inyong suporta. Doha Alright. Qatar SDA Church. Sir Yes. Ping Digaom, And daghang family. salamat ang family. Sir Noah Sterling, Sir Espinido, Chief Attorney Rubino, and Mayor Emmanuel Mogot. Mayor, kanus ana punta mo laag diha sa inyo ha. Diba? Daghan kayong salamat sa inyong suporta. And good morning, happy Sabbath from Bokbok Don Carlos SDA Church ug sa amo ang mga FB live nga viewer from Riyadh UK na sa to UK, ma'am. Japan, Grabe. UK, na Poland. lagi na Poland. Poland. So we're all over the world. US. Digyon sa salamat kayo sa inyong World na kita. pag-uban sa amo. And lastly, no, Direct, we'd like to thank our supporters po sa In Harmony. It's one of the programs of Hope Channel. Kaya ang Hope Channel Mindanao have several nga mga productions po. Yeah. Yes. Midweek dose of positive stories. That's Wow. every Wednesday, 6 p.m. You can view it through our Facebook page. That's facebook.com/InHarmonyTV. And in Cagayan de Oro, it's Parasat and Jade Cable Channel 17 and GSAT 33 and Local Antenna Channel 25. You can view all programs of our channel in Cagayan de Oro through those mga channels.
Og diha sa Bansalan, Davao del Sur, ako Panimbaya ang tanan nato diha Galula family, di Parini family, og diha sa Kabasagan sa SDA Church diha atong mga elders, happy Sabbath kaniyong tanan. Sa Matanaw, Davao del Sur, akong papag mama. Mukuha Yes. sila GSAT kay gusto sila mutanaw sa Yes, channel. and lastly, I want to greet also my family, Jimel Cabajo, kay nagtanong siya, I'm watching Hope Channel. Yes. Pastor. Hi, Pastor. Heidi and kang mami di Anita Cabajo, Ati Diding, and ako parents, Pastor Yes, Mrs. Pastor. Dolman, Prieto, kita-kita ta next week. Yes, and ako po nga pagpasalamat sa atong mga co-partners abroad, Ati Charm, Kuya Andrew, Ati Lovely, and Kuya Christian, as well as si Daryl po. Mga kapaglaong, Yes. magkita-kita ta sunod Sabado, diri lang sa atong paboritong programa, matag Sabado sa buntag. Atong ang kunon, ang grasya ug himaya, nga sa langit, kanato gigasa. Ako po'y Panimbaya si Sharon, tong scriptwriter si Lia, o sa tanan nato nga mga cameraman. And also, nag-andam itong pamahawi. Oh, ang Thank si you so Ma'am, much, Mamahaw. ang nag-andam na itong pamahaw, si Ma'am. Ma'am Yantot, Ate Thank you kay Nida, Lamig. Saysay, Lamig kayo salamat. ng pamahaw diya. Nami karon diya, mga takmi. Mga kapaglaom, bati o gipabati, ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugmang at buran, nagatagdugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kay dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Yes, my sister and Megan there in San Diego, akong parents din sa Balulang, no? Happy Sabbath sa inyo. Og sa akong #1 supporter and sa Lumbia National High School, happy Sabbath. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa ato ang kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan, ikaw yang pinangga, og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Bye-bye! Taga-Talisayan.